Okay, mayong mudto na usab karatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sada na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes. Pizza, this is, dili taron Lunes may gala. Pizza 8, pizza 7. Pizza 7 na kini mahigala sa bulan sa matarong adlaw, sa matarong bulan na manghigala. Bulan sa Mayo. Medyo mahigala, no? Busy mo tang in-adjust ini nga tuwag yara. Sada daw mga higala, no? Pizza 7 na kini sa bulan sa Mayo. Pizza 7 na sa bulan sa Mayo, tuig 2024. Nahala, no? May mundo na kanatuntanan. Ano yan nakita karon mga higala ni itong programa sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Dali may mahigala, ha? Bino, kumusta na mga higala? Nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay panglawas ni ining kamuntuhon. Ato di ay nga timbayaon mga higala o mayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga ang ato apong mga kuraparoko. Kumusta na mga higala? Ayro mo katingala mga higala, ha, ug naay mga medyo ekipo nga nagtingog sa ato ang programa kay ang akong studio mga higala na ani duol lapit sa among gate nga doon na may gitrabaho mga higala, no? Doon na may gitrabaho nga ang amo ang pasad sa amo ang side chapel diri sa Ayungon ato pong gipatrabaho muna nga medyo madungog po ang ato ang mga kanang cut off ang atong cutter mga higala sa kutaya di nato mapugnan kay importante madalian ang trabaho kay hapit ng fiesta. Naala no, may mudto na kanaton tanan nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay panglawas ato day nga tibayaw og may mudto sa mga to ang parente nga atong gawiks din ha sa Kalumbuyag si Father Christian Durango. Busta na, no? Bino ari kita mga higala sa ato ang kanang CBCP News, balitang simbahan ining kamuntuhon. CBCP News ang paghatag sa eksaktong suhol usa ka isyu nga angay yung tagaan og kasolbaran, no? Mao kana ang gisulti usab sa Church People's Workers Solidarity o maalang adtong matud pa usa ka panawagan ngadto sa kana mga employers sa Association of the Philippines mga higala, no? Kining Employers Association of the Philippines nanawagan kini nga Church People Workers Solidarity nga umituhan gyud ang sweldo sa mga empleyado. Balita mga higala gikan sa Vatican, magpapasalamaton kita sa Dios tungod sa atong mga higala, no? Matud pa ni Kristo, ang tanan nga nagtuman sa akong mga sugo, akong mga higala, no? Sa ato panahimo natong higala, si Kristo gyud nga manusab ang tanan nga mga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niining kamuntuhon ug ari kita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Boy na mga higala, no, ang atong Saint of the Day karon bisag way nang utana, no? Matud pa ni Brad Jones Manaban, no, nga ato usab nga kauban, no, kanang gitawag nato kabaro mga higala sa pagpanibya si Brad Jones Manaban. Matud pa niya naingon siya bisag ang atong oras bisag way nang utana, no? Ang ato apod ang ato ang Saint of the Day karon bisag way nang utana mao si Saint Santa Rosa Venerari, no? Santa Rosa Venerini. Ayan, no? Santa Rosa Venerini. No, natawag kini si Saint Rose Venerini ni adtong tuig 1656 ug natao namatay na adtong 1728.
taga Viterbo kini siya mahigala, no? Nya she organized a preschool for girls and she opened in 1685. When she organized the Veronese Sisters, US and elsewhere working among Italian immigrants. No? So kini si Santa Rosa Venerani. Ayan, no? Saint Rose Venerani. Ayan, no? Abi na mahigala, hayra mo katingala hano dahil madungog diri nga mga gitawag nato og mga equipments nga mga nagtrabaho higala kay duol kayo ko sa kining ato ang gate o gani madungog jud, no, ang mga pagtrabaho nato. Apil po ni mahigala sa ato ang mga paningkamot, no, mga paningkamot. Bino ato lang siryan kadali mahigala ha, aron dili kay kusog ang tingog. Okay, no, padayon ta mahingala ato lang gisirhan ang ato ang bintana. Aron gyud nga dili kaya kusog ang mga equipments nato nga ato ang gipaangay. Kay naghimo mi mahingala sa amo ang mga frontage, no, frontage nato mahingala sa atong side chapel. Okay, no? So klaro nato mahingala, no, are kita sa CBCP News sumana, are kita sa atong are na kita sa ato ang catechism proper. So doon ay mga kagahapon mahigala, no, ato nga nahisgutan kadto bitawng kabahin sa ang atong gihisgutan kagahapon itong nakalabing adlaw kini bang naabgwedadong kani bitawng the divinity of Christ, no. Doon ay ang una gyud nga question sa divinity of Christ mao si Arius, no, usa ka Alexandrian priest nga matud pa diya si Kristo tao lamang og dili Dios, ingon niya, no. Unya gisulbad kini ni kining Emperador Constantino pinaagi sa konseho sa Nicaea. Ayan, no. Unya nagpatawag siya og dunay mga 18 ka mga kaobispuhan, no, nga gipatawag niya, no, gi-convene niya aron himuon ang matud pa kining Council of Nicaea nga nagiapilan kini sa adunay 318 ka mga o kaobispuhan ug nahukman gyud nila nga si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Unya siya Arius, no, Arius, Arius nga maoy matud pagituuhan nga amahan sa ning Arianism gi-exile ni Emperador Constantino. So nawala to mahigala. Apan karong bag-o mga dunay mga fundamentalist groups nga ilang gibanhaw kining maong problemaha kining questioning the divinity of Christ o matud pa dili lamang kay ingon ra ni ana kung dili hasta pod ang uban nga mga teaching sa Katolikong simbahan na apil pod manghigala sa ilahang gi-question. Apil na ni ana ang ato ang kining debosyon sa mga santos, apil na ni ana ang atong pagdebosyon sa atong mahal nga birhen, no uban pang mga Catholic practices nga ilang giprotistahan. No kalakip na ni ana kining gitawag nato og kabahin sa divinity of Christ. Abi, no, alang kanato mahigala, no, alang ka natong Katoliko, dilit na lang nato na siya gitawag bito nato o debatihan, no. Kay matud palagi bisag unsaon pa natog debate, dili mangyud gihapon sila mutuo. So matud pa ni Kristo, ipaagi na lang nato sa buhat, no. Kay mo man gisulti ni Kristo, ang kun dili kamo mutuo sa akong gisulti, panuo kamo pinaagi sa akong mga buhat, no. Natungod ining maong mga buhat buti pasabot ni Kristo nga gitagaan kita niya o katungod sa paghukom, no, kung alang kanato dili ba siya Dios o Dios ba, ana, no. So kung atong tan-awon mga higala sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 35 hangtod sa 41 gipahunong ni Hesus ang unos. So usa kini sa mga buhat ni Kristo nga mura og alang kanato pagpakita nga
usagid siya ka Dios kay dili man ordinaryo in tao kanang pagpahunong sa bitaw pagpahunong sa unos kini bitang kusog nga hangin o kining mga balod nga dagko dili na mahimo sa ordinaryong tao nandiya tungod kay sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 39 mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ang mga balod iyang giingnan hunong ug mihunong ang hangin ug mibalos ang kalinaw. Sa to pa, kung matud pa ni Kristo, matud pa sa atong Ginoo, kung dili ka mo mutuo, no, sa ako ang gisulti, maoy tan-awa ang akong binuhatan. So na nga atong usisahon ang binuhatan ni Kristo. Nakita nato nga aduna gid say gahom. Ngano man, ginaliman baya kag ultimong hangin unos nga mga balod nga dagko gipahunong. Walay ordinaryong tao nga makahimo niya na, no? Gani si Jesus po di wala siya naingon nga sa ngalan sa Dios, no? Sa ngalan sa Dios hunong ang hangin, direktamente nga gimandua ni Jesus ang hangin unya mihunong kini ug unya mihunong kini. Alang kanako ha, nahimo niya kini kay siya usaman ka Dios. Ana no? Unya sa Juan 11 kapitulo 38 sa 44 gibanhaw ni Jesus si Lazaro. Sa iyang pagkatao, misangpit siya nga sa langitong amahan, no? Nagpasalamat siya, no? Batud pa diri sa Juan kapitulo 11 bersikulo 38 sa 44, nagpasalamat si Kristo ngadto sa iyang amahan. No? Matud pa niya nagpasalamat siya, no, nga atong basahon nga higala ha diri sa Biblia sa Juan kapitulo 11, no, kun atong basahon diri mahigala, oh. Naman ta diri Biblia sa atong tapad. Juan kapitulo 11 ato lang nimong tagagsuga mahigala ha kay medyo di na klaro kayo. Bersikulo 34 hangtod 38 hangtod sa 34. Natandog na usab ang pagbati ni Jesus ug miadto siya sa salunganan. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Ug si Marta ang igsuon sa namatay miingon, Ginoo, baho na siya karon kay upat naman kaadlaw sulod siyang lubnganan. Si Jesus miingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga kun mutuo ka makita mo ang himaya sa Dios ug laing ug ilang gikuha ang bato unya mihangad si Jesus ug biingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako, nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako, apan nagsulti ako niini tungod niining mga tawhana nga ni adinhi aron sila mutuo nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Ug human niya isulti kini misinggit siya, Lazaro, gula nga ri. Ug migula ang namatay nga si Lazaro, binugkusan ang mga bindahi ang iyahang kamot ug tiil ug ang iyang nawong pinutos ug panapton. Badbare ninyo siya ug palakta, giingnan sila ni Jesus. Ato pa, nadungog nato nga akong gibasa sa Juan kapitulo 11 bersikulo 38 sa 4 nga nagpasalamat si Jesus, nagnisangpit siya ngadto sa langitong amahan, nagpakita kadto sa iyang pagkatao, no, nga sa atong pagkatao musangpit kita sa langitong amahan. Unya matud palagi giingnan niya si Lazaro, gawas dire ug wala og migula ang namatay. Mao na pud ang pagpakita niya sa iyang pagka-Dios. Ato pa duha ka punto nga ato ang makita diri sa Juan kapitulo 11 bersikulo 34 hangtod sa 44, ang pagka-Diyos ug pagkatao ni Kristo. Sa iyahang pagkatao, iyahang nagpasalamat siya ngadto sa langitong amahan. Sa iyang pagka-Diyos, gimanduan niya si Lazaro nga upat na kaadlaw nga namatay nga gula nga ri ug nabuhi si Lazaro ug migawas. Ato pa kining mao nga pagtulon-ana nagpamatuod nga si Kristo Dios ug hari ug Dios ug tawo nga matuod. No, gani sa akong ubos nga paghukom nagpatinaw kini nga si Kristo Dios ug tawo nga matuod, no, kay matud palagi nagpasalamat man siya sa Dios. Gipakita niya alang kanato nga isip usa ka tawo kanunay gyud kitang magpasalamaton sa Dios. Ug isip Dios
Miingon siya nga, Lazaro, gawas nga ni. Wala siya niingon nga, Lazaro, sa ngalan sa Dios nga buhi. Wala siya niingon ni ana. Automatic siyang miingon nga, Dios, Lazaro, gawas nga ri. Ug tuod man may gawas si Lazaro. So muna nga, sa atong mauusab kini ang gitudlo kanatong sa mga membro sa Katolikong simbahan, no? Nga kitang tanan mutuog yun nga siya Dios ug tao nga matuod, no? Sa atong nadungog, no? Nagpasalamat siya sa Dios, gipakita niya ang usa ka pagtulunan nga angay sundon sa usa ka tawo nga magmapasalamaton sa Dios. Pero sa iyahang pagkat Dios, iyang gipakita pinaagi sa pagbanhaw kang Lazaro. So kining mo ang teksto sa ako ra, ha, sa ako ra nga ubos nga paghuna-huna, no? Mao kini ang pagpaila nga si Dios, nga si Kristo, no? Dios ug tawo nga matuod. No, klaro ba unya sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 16 hangtod sa 20, gihisgutan kini nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, no? Pabunyagan kita sa tulo ka persona sa usa ka Dios. Sa tupa, dili mahimo nga ubunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug Espiritu Santo. Kay Dios man na sila, no? Dios nga Amahan ug Espiritu Santo. Miingon gyud si Kristo, tudloi sila, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kinsa man ning anak? Siya. No, sa ato pa gilabel ni Kristo ang iyang kaugalingon sa Dios Amahan ug sa Espiritu Santo. Dios, no? Dios Espiritu Santo ug Dios Amahan. Nagilabel niya ang iyang kaugalingon. So sa gimo niya nga nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak nga mao siya ug sa Espiritu Santo, sama ra nga gitudlo niya nga siya ug ang duha ka persona sa usa ka Dios usara. O klaro ba? So muna siya unya kun atong balikan ang konseho sa Nicea, dili ordinaryo ang mga nagkauyon, no? 318 ka mga sumusunod sa mga apostoles ang nidesider. No, unya kini mga sumusunod sa mga apostoles dili bene ordinaryo. Kung antong basahon sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 sa 9, busa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw na ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gyud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Nato pa adunay katungod sa pagdili ug pagtugot ang mga apostoles, ug ang maong katungod sa pagdili ug pagtugot gihatag usab sa mga apostoles ngadto sa mga kaobispuhan, sa mga tao nga ilahang gustong mahimong obispo. Ato kanang mabasa sa buhat sa mga apostoles kapitulo 8 bersikulo 17. Unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang maong paagi na pagpandong nila sa ilang mga kamot, maoy paagi nga diin ilang gihatag kanila ang katungod sa pagtudlo ug sa paghalad, tungod kay gihimo pagtudlo ug sa pagdili, no? Mo kanay gitawag nato sa English og ordinasyon, no? Klaro ba? So bana nga dili na lang nato na lalisan, no? Doon naman giuban nga makiglalis jud pinaagi sa Biblia nga si Kristo Dios tawo ra jud ug kini gitawag nato og dili ang ilhom nga Dios. Para nako, ako dili na magdebate ana. Tan-awon lang nato ang mga buhat ni Kristo. Kamo bini iyang giingon, no? Ayaw ka mo pagtuo sa akong gisulti, kung dili ka mo mutuo sa akong gisulti, mauy tuuhi ang akong buhat. No? Nya kay makita man nato nga dili ordinaryo ang mga gibuhat ni Hesus. Unang-una, gipahunong niya ang unos. Ikaduha, naghimo siya usa ka milagro nga dili sayon kaayo, ang pagbanhaw og tawo. Unya sa iyang katugod, ingon ni ana, no? Kana og daghan pang uban nga mga buhat ni Kristo nga nagpamatuod nga siya Dios gud. Dili ordinaryong tao. So bana nga miingon si Kristo nga kung dili ka mutuo sa akong gisulti, maoy tuuhi ang akong mga buhat. Para nako sa buhat ni Kristo makatuo na gud ko nga si Kristo Dios gud. So alang nga atong dili mo tuo, o inyo pud na, no? Kuno naman giuban nga makiglalis gud kay si Kristo tawo ra gud kuno. Inyo pud na, no? Pero ako binasi sa mga buhat ni Kristo, sa ako ba? Dios gud siya.
dili gyud ko mo kaingon nga tao ordinaryong tao ra ni. Kay kung miingon ka nga ordinaryong tao ra si Jesus, do na bay lain nga makapahunong og kanang unos. Kung si Moses, no, miingon mo nga gipikas ni Moses ang kinibitang dagat na pula. Niingon si Moses sa ngalan sa Dios nga buhi. Ang ngalan gi-invoke niya ang pangalan sa Dios. Pero si Kristo wala ni invoke ang pangalan sa Dios. Automatic giingnan niya si Lazaro, gawas nga ri. Og ang unos giingnan niya ang unos hunong. Nya ordinaryong tao makahimo ba niya na? Nga na no, sa bala nga ade man ginamali ka na among gimusupak. So dili na lang ta maglalis na no. Dili na lang ta maglalis, dili na lang ta magdebate kay di man gyud gihapon na mas dili man gyud gihapon na siya matud palagi masulbad pinaanggis debate. Kaya nga naman, bisan pag nakabante na ka nga sayop ka mo, paturatoy man yung kasi mo hapong gibati. So, dili kita na magdaog. So, ang ako na lang, sa ako dili na lang ta magdebate kabahin ana. Ang ako na lang, nituo ko nga si Kristo Diyos yun, tungod kay siya, tungod sa iyang mga binuhatan. Muna yung nakapatuon ako. Unya, mingon po ka nga si Kristo, dili po tao yun si Kristo. Kaya nga naman, natao man siya sa iyang inahan nga tao. Ito pa, ang anak sa tao, anak po doon. Ang anak sa tao, tao po. Nga kay si Kristo, lalang man sa Espiritu Santo, nga Diyos. Sa to pa kay Diyos man ang Espiritu Santo, si Kristo po Diyos. Kaya kita mga Katoliko, mituo man kita nga ang Espiritu Santo Diyos. Muna nga, lalang man lagi sa Espiritu Santo, gaho man lagi sa Espiritu Santo, nga Diyos, Diyos po siya. Pero kana, depende na no? Doon na nagwan nga, di mo tuoan na, inyo po na, no? Dili lang ta maglalis, kay moras man gihapon. Maglalis ta di maghihapon dito magdaog kay tagsa-tagsa man tagituuhan. Pero ako sa ako ang pagkapari, ako bituo lagi ko nga si Kristo Jesus tungod sa iyahang binuhatan. No? Laliman biya kasi mga binuhatan dili na mahimong ordinaryong tao. No, sige. So din nila ko kutob ha, ako nang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, mana milit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios makaagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!